na-experience sa atong letter sender karon nga murag nag-uol na siya Ate Jean kay wala na mo dawat siya ang anak, wala na magpasalig nga mo bantay sa iyang anak. So unsay imong maayong huna-huna nga ikahatag kang kuano sa ato letter sender karon nga medyo nag-uol na gid siya kung unsay angay niyang buhaton. Yes. So Will. Ate, welcome sa imong mga maayong huna-huna karon. medyo na feel na ko ang iya nga kakagol no Ate Will. Dili baya pod lalim nga kinahanglan nimo nga mamili between sa imong mga anak kung unsaon pod nimo sila pagtustos. Pero para sa ako sa pagkakaron since ing ana na ang kahimtang sa imong mga anak and siguro dili ingan nga anang pilosopo or unsa ba para sa ako ara something dili naman good pod na nimo dayon kanang dili man siya ingon Ate Will nga pag muuli siya okay na ma-okay na dayon or unsa ba ma-settle dayon niya kay medyo taas-taas ang panahon nga wala siya sa kiliran sa iyang mga anak. So ingon pa kinahanglan gyud na og maay or proseso sa igo nga mga panahon para mawin niya og balik, makuha niya og balik ang siguro respeto o pagtahod ba sa mga iyang mga anak niya sa iya ha. And labi na karon no nga nagdako sila nga medyo naanad sila. Syempre wala siya sa iyang kiliran so makaingon gyud ta nga kung unsay gi-demand or kung unsay yung mga gusto sa mga bata is ipaagi na lang niya sa financial. Since naanad na ng mga bata og ing-ana nga financially dependent na lang sila sa ilang inahan muraga wala na nila giila isip kuan gyud no nga ahuron or unsa ba nga mga maayo nga pagtagad sa ilang inahan. Usa na kong gihuna-huna if muuli ka karon nga wala kay backup, wala kay sulod sa imong bulsa, posible pa na nga makadugang sa imong mga huna-hunaon. Since naa ka dinha, why not kuan nimo no, ipuno nimo or kung unsa man galing nga mga pamaagi para maka-ipon-ipon ka og kwarta kay the moment nga mo decide ka nga magstay na gyud diri sa Pilipinas aron makauban nimo sila and masubay-bayan na nimo sila naa kay ingon pa support naa kay backup naa kay pundo para dili man ingon nga madali-dali na pagka-settle ang sitwasyon ninyong mag-ina at least mahinay-hinay nimo og kakuha or makabalik ka o makapundar-pundar ka diri pananglitan makatigom-tigom ka din ha inig-uli nimo dinhi pwede ka mag-ano bisag sari-sari lang siguro or sa nga mga negosyo nga pwedeng makaprobener sa imong pang-adlaw-adlaw kanang makabawi-bawi ka ba kay the moment man god nga isettle nimo ang relasyon ninyo mag-ina kinahanglan gyud ka maka-focus nga naa ka dinha na di na ka mag-worry nga kung unsa pa imong ipang tostos ipang gasto nimo sa adlaw-adlaw ug syempre mga demands papud nila so para sa ako since naa ka dinha na nakasugod na ka og balik dinha og panarbaho ipunon lang sa nimo ang imong imong mga sweldo dinha para the moment nga muuli ka dinhi and muhukom na ka nga makikistorya sa ilaha kay sa gikaingon ko na taas-taas na nga proseso labi na naa na sila mga kaugalingong buot no og naa na sila mga kaugalingong kagustuhan and naanad sila nga walay kinsa nga makapugong sa ilang mga kagustuhan so iandam nimo imong kaugalingon financially emotionally og mentally kay dili gyud siya dali-dali unless kung mga gagmay pa na kay madala pa na nimo hadlok-hadlok or unsa ba nga klase nga disiplina sa inahan sa ilang mga anak kay kana man gud sila nga naanad na nga layo ka and ila ganing mga uyuan or kung kinsa man imong gisaligan sa ilaha dili nila paminawon nga naa ilang na uban no sa ilang pagdako how much more nga ikaw nga nalayo-layo sila posible pa ka nga makadawat og mga istorya nga dili maayo mga istorya nga sakit and posible pa nga ipanukmat nila karon pa ka disaman ka dati nga nagkinahanglan mi sa imuha so mao na nga naging kung kuan sa imo is iandam nimo imong kaugalingon
financially, emotionally, and mentally. Kay posible gyud nga mobalitok na sila og mga istorya nga dili maayo nga imbis ang imong tumong is tuliron ang ilang dalan nga gisubay, pwede pang ikaw hinuon ang ma-damage sa mga istorya nga ilang mabuhian. No? Di man imo malikayan nga na-impluwensya sila sa mga sa mga daotan nga huna-huna sa lugwa, and mismo sa ilang pagdako, sa ilang pagsulig nga mga times nga nagkinahanglan sila og inahan, sa ilang nang huna-huna is wala ka sa ilang kiliran, so posible makakuan sila, mahimong selfish, mahimong matanom sa ilang huna-huna nga irresponsable ka nga pagkaina. Dili man nila matan-aw na ang imong pagsakripisyo dito sa lugwa tungod kay ingon pa sa bata nga sa bata nga huna-huna og kasing-kasing, mas i-prefer nila nga naa ka perminting nga ilang masampit the moment nga mas nagkinahanglan sila emotional man pod sa ilang mga kung naay bation naapod na dili nimo malikayan nag-agi man gyud ta nga pagkaanak mukuan gyud ta no mohanap gyud ta og ingon pa pag-amuma pagkalinga sa usa ka inahan. So posible nga nakatanom sa ilang huna-huna og kasing-kasing nga gibiyaan nimo sila kay gituman nimo ang kwarta or kung unsa ba nga mga imong gihatag or kuan sa ilang nga rason nganong ni palayo ka. So nga na siguro para sa ako Ate Will, ang mas maayo is samtang naa ka din magtigom ka og pwedeng nimo magamit sa imong pagpabilin or pagbalik na og stay diri sa Pilipinas for good and para maanam-anam og kasettle ang relasyon ninyo nga mag-ina. Yes, correct Ate Jen mo. Og affirm ko atong magtigom sa siya aron makapuhunan kay pwede man mabuhi man ang mga family diri sa ato ang through magtinda-tinda lang no or kanang mga sari-sari store daghan mang nabuhi ni ana nga pamaagi. Yes, magsugod sa ginagmay. Yes, sa ginagmay lang, dili lang sa una bigla-biglaon kay nakasayod man sa bang imong mga anak kung unsa ang imong sitwasyon diha sa lugwa. Kay usara ang pila ra may pikita pud sa DH no nagipadala pa nila kada bulan. So di gid paigo. So pero di nato ma-blame gyud ang atong mga anak nga kung ngano nga maingin ana ang ilang mga kinaiya in the absence of parental no. Yes. Kana sa imong importante gyud nga naa gyud unta ang kompleto nga ginikanan nga magtubo ang atong mga anak, pero di man maiwasan tungod sa atong kapobrehon o sa problema sa family nga labi na wala na imong kapika sa kinabuhi. So inana gyud ang kadangpan mostly sa pagkakaron Ate Jean sa atong society nga kasagaran ang mga inahan to sa gawas nagpa-DH kay naning kamot para sa ugma lagi sa mga anak, pero nahitabo nga ang panglantaw sa inahan wala na wala na naabot. achieve kay tungod kay sa mga kaning factors nga maihinungdan nga na failure. So according to expert nga how does parental absence affect children? So di ginato ni maiwasan nga number one na siya problematic relationship. So tinuod gid na nga ang mga anak nga nagdako nga walay ginikanan lahi gyud ang ilang sistema sa pagtubo. Kay nakabalo man gud sila nga dili to ginikanan direkta ang nagpatubo sa nag-guide sa ila. Minus ang kuan Ate Jane, murag nay connection Ang nga. affection. Ang affection nila medyo mo feel sila jealous labi na yung mga anak adto pong at nag-atiman nila, so ma-compare nila ang pagbati nga gihatag ngadto sa ilang guardian through sa ilang mga tinuod nga anak og sa kaila. So nabutang sa ilang huna-huna nga medyo dehado sila. So number 2 ningon nga kuan na siya no apekto sa cognitive effects sa mga bata. So kulang sa pagpanabot ang dali makasabot Ate Jean kung unsa ipasabot nimo nga gihatag nimo nga mga communication nga unsa ilabuhaton mga inana dugay sila kasabot, and then lack of communication, then ang ilang mental processing of learning hinay. Pero napoy uban nga pero mostly pero naay uban nga may exemption, di ba nga napoy kanang bright
So nagpakita po sila siguro ang pag matutuad to sa ilang guardian, okay kaayo kanang walay problema. Wala sila ni feel og kaning mga negatibo. So number 3, aggression. So dali ra maulit, dali ra masuko bisag walay insaktong hinungdan. Makakita lang og sa nabitang makakita tag mga bata nga dali ra makakitag away Ate Jane. So mostly kana sila mga problematic children na sila no kanang merag na asuhay siya like kuan mga detach ko ano na ilang kanang na-detach ang ilang feeling ato silang ginikanan kay supposed to be lahi gyud ang pag kuano nurture sa imong tinuod nga anak ug sa kanang mga pamangkin pag umangkon lang lahi na magi murag kuan murag distinction natin din kanang ang imong feeling ba nga mas pabor gid nimo ang imong tinuod nga anak kaysa adtura sa imong pag-umangkon, di ba? Kanang kuan ba nimo ba mahatagan gyud pabor permi imong anak kaysa imong pag-umangkon. Naon niya ang katong sila ang ilang feeling nga gidihar na sila nimo. So lahi gyud ang kuan epekto ato. Kaysa tinuod nga ginikanan niya nga may nag-ariglar niya, murag feeling secured siya. So mo nang inaana ang mga anak no nga kuan madihado. So number 5, academic performance. So talagsaon ra gyud ang uban magbinuang og eskwela. Dili mo sud sa eskwelahan nagpangilad ra kanang mangilad ba sa inahan, mangilad sa guardian nga ni eskwela pero wala di ay ito na sa barkada. Ang last, drug and alcohol abuse. So mostly nga tuwa ang mga ginikanan sa gawas no ilabigin ni inahan ang mawala lisod may pa ang amahan may ito sa gawas kaysa inahan kay kung inahan ang nagpabilin medyo naagihapon siya nagmatuto sa iyang mga anak kung ang amahan murag dili kayo kuan Ate Jean kay sila kuan man gyud sila sentro sa pagpanginabuhi so pwede ra sila mawala sa kanang panagsara sila makitaan total nadaghan naman means of kuan karon no communication so makita naman through kuan na kanang video call mga unsa diha nga pagkuan nga makita gihapon nimo murag kuan ra gihapon na ara ang imong ginikanan kaysa mismo inahan gyud ang mawala lisod gid kaayo nga ang inahan may mawala sa mga anak kay dili lahi ang pagmatuto sa dili tinuod nga inahan og kanang ginikanan sa atong mga anak. So mo na no. So kung kita kaayo Ate Jane murag kanang blessed ka ita nga gimatuto ta sa atong mga anak, atong ginikanan no personally gid kana naagid sila sa atong kiliran. Apan katong mga anak in town nga wala ang ilang inahan aside atong gipangbiyaan or kanang gipa-adapt kana gyung tuan nang kamot sa gawas kay nagpa-DH na lang para ihatag nga og maayo untang pangida ko ano future sa mga anak apan failure ang iyang gipang pagpaningkamot dito mo nay dako kayo nato nga kuan Ate Jean murag frustrated ta sa atong pangandoy sa kinabuhi ana no so maura to mga ka-feelings ang among ikahatag no nga advice kang kuan karon sa atong letter sender nga si LC nga unta magtigom ka sa una no ay ha kamo uli kay mas maayo gyud nga mo stay ka uban sa imong mga anak kay lahi gyud ang feeling sa mga anak kung naa ang inahan kauban nila so di man ingon nga magkinahanglan kag dakong kantidad para i-start og small business diri sa atoa pwede naman gani siguro Ate Jane mga 20k ikapuhunan nato og sari-sari store so kung ano diha na lang mag-start hinay-hinay lang pasabton lang nimo imong mga anak nga di na kamo balik sa gawas and then mag-uban na kanila og kinahanglan nga dili na mag kana bitang kinabuhi nga medyo murag kanang buras ka so maluho so kinahanglan nga ang pagtipid lang ang atong ano i-introduce sa mga anak kay importante nga naatay ang importante nga naa lang gid tay magasto o makaon sa matag adlaw. Ug karon ato nang basahon ang quotes for the day. Gikan kang Lois 14. So nag-ingon, be careful with your words. Once they are said, they can only forgiven but not forgotten.
So Ate Jean, gamay lang pagpahalapan. Maog yun. Mo-agree gyud ko ana no. So usahay lagi mo nagingon nga kinahanglan di ta magpadala sa mali nga emosyon kay bisan unsa pa siguro nato ka ingon sorry sa atong nabuhian nga istorya, dili na nato mabakwi kay mao naging ano makadulot gyud na sa kasing-kasing. Pwede na mapasaylo pero di nimo malikayan nga magbalik-balik na sa panumduman og ang feeling nga nabatian na sa tawo nga imong gibuhian og mga istorya, mga sakit nga istorya is kung ano magpabilin nga sakit the time nga mahinumduman na nila. Pwede ta mo pasaylo lagi pero di nimo malikayan nga magbalik-balik ang pagbati labi na og madumduman og pinakalit Yes. ng mga nga mga pulong no. Muna nga ato ging bantayan day atong mga panultihon Ate Jean, no? Nga magawas ato baba. Di basta-basta magbuhig istorya. Okay, mao to no. Salamat Ate Jean sa imong gamay nga pahalapat. O karon padayon ta sa atong Bible verse for the day. Naggikan sa Proverbs 15:17. Nag-ingon, better is a dinner of herbs where love is than a stalled ox and hatred therein. So ang buti pasabot ani mga ka-feelings nga maayo pa daw ta magkaon lang og kanang pinobre no nga puno sa paghigugma sa usag-usa kay sa expensive ang atong gipangkaon na atanan ang mga kanang kalami pero naghatag daay ta og kanang pag-underestimate sa atong isig ka tawo o nagkaon bitaw ta Ate Jean naghatag ra og kanang pang dili maayong pagtagad sa atong isig ka tawo. So maayo pa Pagpanumboy. yes ato ra sila tumbuyon o ato ra sila hatagan og kanang pag-lockdown sa ilang mga kahimtang. So importante nga bisan pobreta basta malipayon. No? So mo na nga mga ka-feelings nga kinahanglan ang atong pag-love kuno sa atong isig ka tawo mo ang ato ipasulabi kay mo nagisugo sa atong Ginoo nga ang paghigma sa atong isig ka tawo. Ug naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon hangtod na lang ugmang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay ko ang Dios.